Nakitang patay ang managsuong mga retiradong maestra sud sa ilang panimay sa Bohol. Ano ang report ni Nico Sereno? Nakitaan ang patayng lawas sa managsuon nga nag-edad 78 ug 84 sulod sa ilang balay sa barangay Kabaknitan ni adtong Martes. Ang duha puros wala maminyo. Matud sa Batuan Police Station, nadawat nila ang report gikan sa opisyal sa barangay human magreklamo ang mga paryente sa duha nga wala na nila makita. Ug matud pa, dunay nangalisngaw gikan sa balay sa managsuon. Matud sa kapulisan, nakita ng lawas sa duha ana sa advanced stage of decomposition. Katapusan nga nakit ang buhi ang magsuon ni atong July 14 atol sa aktibidad sa kapilya sa ilang barangay. Sa pagsusi, walay nakitang timailhan nga gisulod ang balay sa duha. Wala sa mahanaw ang 53,000 pesos cash ug mga butang sa magsuon. Tungod niini, gisalikway ang motibo sa pagpangawat. Base sa kondisyon sa lawas sa duha, gibanabana nga 4 o 5 kaadlaw na nga patay ang magsuon. We are waiting po sa feedback sa atuang regional forensic office kabahin sa atuang request para sa pag-autopsy. And then we are closely coordinating with our atong mga immediate relatives sa katong nahitabuan, and rest assured to the public, sir, that your Batuan PNP, we are looking all angles para ma-determine na kung unsa bagyod ang rason sa ilahang kamatayon, and then kanang buhaton nato ang tanan, sir, para kung galing man na nag-among-among nila, we can deliver justice ngadto sa mga namatay. Gilubong na ang magsuon kagabi sa Catholic Cemetery sa Batuan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.